Ayos nakasuway na ba magluto ng atay ug batikon pagkahuman sa buwan ug kulapo? Di pod matabas-tabas. Tistingi, grabing pagkalami Busog pa ka, hubog pa. Wa nay daghang pasundayag. O di na punta, sugdan na nato. Biyahion sa ni nato kadyot ang tambungon. Mangita unta ta diri ag mga banakon. Kanang ubod ba? Pag abot nato diri wa na, mingaw naman. Nauntay mga isda nga grabing gidagkuha. Makabuslot pod lagi og bulsa. Kay nakahinumdum man sa atong natilawan sa una. Kaning atay ug batikon, nya sa buwan ug kulapo. Ay, batik ko na itong tirada mga singaw. Wala pa ba ka makatilaw ani? Hum na ning video para makasuon ka. Di gyud mo ma-explain ang lami. Busog pa ka, hubog pa. Murag magpanlipong gyud tani ron ato ang lutoon. Puol naman sa kayo nang magsigitag karne. Kanina po ato ang sudan nga makahubog. Double purpose ba? Dili mo kakailangan ani magpunit-punit pa og sumsuman. Kani, usara. Sa kadugay bitaw natog panukob diri karon pag nato nahunahunaan ba nga naaram day sudan nga porting pagkaayusa didto sa tanan kasuonan ni sa una katong membro pata sa askato asang kumbira adto pagtilaw nato silang sudan matay makalipong man kanipong mga way surab wa poy gana iundang bahog pud pagayo kaon magani kukok basta langgam basta magluto gani mo ani di gyud na inyo makalimtan ang abus-abuhan inyuhag yun ang butangan na curious kita ni balik og tilaw kay hastang dugayan ang dato wa pa sa ni katilaw atong kauban nga usa ka singgaw pagka-aksyon nagluto-luto butangan na dayon ani mo ko stir mix di gyud na nimo siya butangan og tubig kani man nagdagpa na atong isabaw. Kay sabaw may importante. Dili tani limit-limitan og sabaw. Ihurot taning usa ka botelya. Di matabas-tabas. Porting pagkaayusa, naagyo malipong ani ron. Porma pa lang ginidaan no. Asos, grabeng pagkalami Ato ang patilawan sa usa ka singgaw ug malamoy ba? Tilaw. Way panlipong. Goods. Okay right? Daog naman di ay. Unsa pa tong gidugayan? Atoon na ni pang plaster diri Ako magpanlipong tani atoon lang pinisingan og usa ka botelya. Daog na, bahalag magpanlipong tani sudan at least busog. Unsa pa tong gidugayan? Tukbon sa tani, kay grabe na pagusla la. Kaon da hubog. Sino ka hubog? Hindi ka masingaw, kabayan nyo. Miya ay. Mereka bawa pusat sarung sumbat bah. Kenapa bawa? Ini. Ni ayam. Ambil dulu. Asal saya betikon wak-wak. Dia petunjuk Apa sabong? Soalnya punak dulu. Erlip ang Hinggaw. Hinggaw. Kabab. Mira. Bulot sagaw Bandai cuy. Ano na hinggaw. Sarap up tayo ang kuhan. Bison kulungan. Kabab. Iya, Bob. Bison. Bob. Tahu tu pada singgau. Wah, macam ni. Ini lambat kayo. Kaya mas singgau. Lambat kayo, hubog pot apa? Baik. Okay. Ini kailangan,